Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Dito sa ibabaw ng mundo ay may nagsusulputan na iba't ibang sekta ng pananampalataya. Dahil dito ay marami na sa mga Katoliko ang nalilito kung ano ba talaga ang totoo. Straight to the point! Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig. Narito na ang ating programa kung saan direktang sasagutin ang bawat katanungan, maging ang pangbabatikos ng ibang sekta ng pananampalataya. Straight to the point! Straight to the point! Straight to the point! Live on the spot! On the spot! Noom inim po si Mosa Liquidad versus Veritatem Seed Pro Veritate, sapagkat para sa katotohanan namang amari namin gawin at hindi laman sa katotohanan. Muli, nagbabalik kita yung lingkod. Brad Ejinga po, Depensor Katoliko. At sa ating episode na ito, pag-uusapan na naman natin ang mga ngaral ng born again na babae, no, ay about sa isyong 2024 na nagkalat na naman, ano? Nagkalat na naman siya ng mga pangangaral daw. So, Bisaya ito, bibigyan natin to ng linaw. Bagong lahat, manalangin muna tayo. In nomine ni Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Straight to the point! Live! On the spot! On the spot! Magandang umaga sa ating lahat dyan sa may punto por punto. Good morning kay Sir Bernita Hamid. Magandang umaga. Happy New Year, kasi New Year pa ngayon, ano? Bagong taon pa, dalawang araw pa lang, petsa dos na sa buwan ng January 2024. Now anyway, pagka New Year, priest pa yan, ha? Hindi pa kuan, ano? Also, bibigyan natin ng linaw itong kuan. Bago ang lahat, mag-play muna tayo ng kuan, ano? Yung sound. So, mag-play tayo ng music background natin, ano? We have to play for a while. Ang ganda kasing pakinggan, eh. Kaya I will have to play this song just for a while. Okay lang ba siguro? Baka yakuan, hindi siguro ito mag-copyright dahil atin ito, eh. Pang-Catholic ito. Yan. Sandali lang, ha. Idaan na lang natin ito sa YouTube. We have to play this song, no? Bago ang lahat, mag-play muna tayo ng kanta, ha? Para meron tayong ano. Try natin itong i-play, eh. At wala itong kwan. Thank you.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power were meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. Alam ba ninyo, I am Catholic, I am alive. Anyway, so nandito si ano si Brother Canonigo. Sabi niya, magandang umaga po, tanan, blessed new year ni Mubay. Blessed new year po, bay. Kasi bay, mayroon akong ipli dito, bay. Yung mga I don't know, bay, kung kayo po'y kasali at kasamahan mo po ito. Ito bang si Jeff Tibis, Woman of ano ba ito? Woman of, hindi ko mabasa itong ano niya, ano? Tingnan ko ito. Woman of Fire, bah! Babae sa apoy. Parang buhay pa. Nag-alias na siya ng kanyang patutunguhan. Woman of Fire, edi impirnong labas mo. Ha? Woman of Fire. Anyway, titignan natin to, ha. Mag-play tayo, Bisaya ito. We have to rebut this video. Ay, pangutanan ni mo. Tinawabagin ng ginong iyong gilagaran ka ron? Oh, yan, yan. Pagpasin mo sa kas, mga nalimpungan ni Satanas. Karon ako yung mga bersikulo nga pagbasahon para ni mo.
Roma 1 versikulo 23 nagaingon, imbes mayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, muna hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod nini, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malauay nga tinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Kadali la. So sabi ni Kanonigo, hindi na niya kasamahan ito. Kahit ibang denominasyon ito, kahit born again ito, ikaw ay Baptist or ikaw ay Seventh-day Adventist at ito naman ay Iglesia ni Cristo, or ikaw ay Iglesia ni Cristo at ito naman ay Seventh-day Adventist, kasamahan niyo pa rin ito. Dahil pari-pariho kay Protestante. At pari-pariho kayo mga piki. Ha? Pagka sinabi ninyo na ay hindi namin yan kaano-ano, ipiki kayo eh. Hindi kasamahan ninyo to. Kahit hindi kayo pariho ng denominasyon, halimbawa ito'y isang Baptist at ikaw naman ay isang Pentecostal Church, kahit hindi kayo kuan, hindi kayo kasamahan sa kaniyang religion, the fact na Protestante kayo, ay kasamahan ninyo rin yan, you know? Kasama ninyo ito, Protestante. Why lisod kaayo musupak sa Bible verse? Mamaya na yan. Yung ginamit niya, ipulihan nilang baka ang kamatuuran mahitungod sa Dios o mo'y ilang disimba o gyalagaran ang binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat na mauuntay angay daigon hangtod sa kahangturan. Klaro na kayo, Ikson. Bisan dili na ko i-explain. Karoon na po ko'y lain niya versikulo nga pagabasahon para... Sandali lang, ha? Bago ka magbasa ng bagong, I don't know kung 4 days na ito na-upload niya. Verse ni ikaw na ibahala nga musabot, sabi niya. So, itong ginamit niya ay yung sa Roma, I don't know kung naunawaan niya ba ito. Yung sinulat mismo ni San Pablo, ambot lang kung nagkasabot ba mo ani. Kay mo ni ilang sagad itiras katoliko, ha? Sayop na daybay. Bibat Jesus brother, si brother Amiel Ropires de Binagracia, Happy New Year. Sakto man to si pastora bro, oyon kay kunya kay parihur man mo, manong mo oyon ka. Pansagi ingon diri sa Biblia, inay simbahon nila ang Dios nga walay kamatayon, nagsimba noon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, sa mga langgam o sa mga mananap, sa mga hayop nga nagkamang. Ingon, a term nga nagsimba, it means to say, already done, nangyari na po. The verb na ginagamit dito is past participle form of the verb. So ibig sabihin, pag past participle form of the verb, nangyari na po ito. So, kanino ba nire-refer ito kay yung pangaral ni San Pablo? Doon sa mga tao na sumasamba sa mga imahe bilang isang Diyos. Eh kung katoliko ito, wala naman tayong official teaching na sinasamba natin ang isang imahe bilang isang Diyos. Dahil wala pong doktrinang katolika na ito po ay kilalani nating Diyos. Halimbawa, meron ako. Ito, kinikilala ba natin itong Diyos? Hindi, di ba? Hindi ito, bigay ko to ng kapatid ko nung nagre-regalo ko sa kanya. Ayan, dati pa yan. Hindi natin kinikilalang Diyos ito. Malamang hindi naman Diyos ang mga imahe natin. Kapag kinikilala natin na Diyos ang ating mga imahe, diyan nagsisimula ang krimen. Sa Bisaya paningnia, ayaw husgahi ang tao base lang sa nakita ninyo unless and until nga mo admitar siya sa inyong atubangan nga maunay among Ginoo. Ganyan lang kasimple. Sa worship kasi meron tayong apat na classification. Ano ito? Latria. Anong ibig sabihin ng latria? Just only pwede ninyong i-apply, pwede nating ma-applyan at never nating ma-apply sa lahat ng mga santo. Ang pwede nating gamitin sa latria is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit,
tatlong persona sa isang Diyos. Dalawa yan, ha? Adoration and veneration. Of course, we have to venerate the Holy Trinity. Of course, we have to adore. Because mga persona yan, tatlong persona sa iisang Diyos, Diyos yan. Hindi mga Diyos, Diyos yan. Only one God in three person. Next, itong hyperdulia. Ano po itong sinasabi nating hyperdulia? Ang hyperdulia po, yan po yung pagbibigay galang kay Mother Mary. Kaya yung mga imahe ni Mother Mary, nagbibigay galang tayo, yumuyoko tayo, nagbibigay tayo ng respeto, not as God. Yan po yung ibig sabihin. Kaya nga meron tayong Hail Mary, full of grace, in Bisayan term, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Hindi sinabi ng Katolika, maghimaya ka Maria, naa ka sa ribulto, nitapot ka sa bungbong. Oh, malinaw, di ba? So itong protodulia, kanino to pwedeng i-apply natin? Dito po yan natin pwedeng ma-apply sa the spouse of Mother Mary. Sino ito? Si Saint Joseph. Pagka sinabi nating dulia, ito po ay we have to apply sa tawag nito yung lahat ng mga santo. Kaya nga mayroon tayong piyesta, mayroon tayong paggalang sa ating mga santo. Saint Vincent Ferrer, Saint Roque, Saint Francis de Assisi, Saint Maximian Kubli, sila si Saint Bartolome Lungo. Kilala nyo? Isang satanic priest yan na nagiging santo. At marami pang iba, Saint Agustin, Saint Thomas, Saint Valentine, Saint Nicholas, Saint Denis, yung pinugutan ng ulo, pinutol ang ulo, pinunit, pinutol ang ulo, pinupunit lahat ng ano niya, yung mga hindi lang mga damit, panggisi-gisi, dagway na, no? Oh, pinulot ang kanyang sariling ulo at nangaral. Nakita nyo? Yan po ang mga santo natin, mga martir, Saint Lawrence, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo de Ruiz, yung unang Pinoy na naging santo. Tama ang sinabi ni San Pablo sa Biblia, Roma 1:23, nakarefer yan sa mga nangyayari dati. Yung ano? Yung mga sa Old Testament, may mga sumasamba na ng Diyos-Diyosan. Yun po yung ni Agimin, no? Monay Gimin ni San Pablo. Inyo. Buhat 17 versikulo 29 nagaingon. O kay mga anak naman kita sa Dios, paminaw igsuon. Kay klaro na kay sa green ako explain. Buhat 17 versikulo 29, o kay mga anak naman kita sa Dios, dili na to unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa iyang pagkaigurante. Apan karon, gisugo niya ang tanan sa paghinulsol. Dili na ako explain igsoon. Klaro na kayo. The word of God says, o kay mga anak naman kita sa Dios, dili na to una-unaon nga ang dagway sa Dios sama sa gikulit nga larawan nga sama sa bulawan, plata o bato. Igsoon. Ilha pag-ayo kung kinsa gayon ang tinuod nga Ginoo. Nakay po nung verse 6 on. O kanin siya, 6 on, siya ang no. Ginamit niya ang susundan natin tong verse na ginamit niya. Ano ba yung kwan? Yung ito yung ginamit niya, no? 17:29. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili na to huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan o bulawan o platag bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Ay, malinaw. Sinabi ni San Pablo yan. Ha? Na hindi mo iisipin, kailan ba tayo kumikilala at nag-iisip na ito ang Diyos natin? Di ba wala? Bakit pinipilit ninyong ibintang sa Katoliko ito? Nag-aral kayo ng pastor for 4 years. Yung iba nga, 4 na buwan lang siguro, no?
Para ano? Para matuto kayo sa Biblia? O matuto kayo manloko ng tao? Sa inyong pag-aaral, nakikilala nyo ba ang idol at saka yung icon? Iba ang idols at iba ang icon. At base po yan sa Harper Bible Dictionary, all idols are images. Lahat po ng Diyos-Diyosan are imahe. But not all religious images are idols. Hindi lahat relihiyosong imahe Diyos-Diyos. Dapat matuto kayong kumikilala kung saan ang banal at kung hindi ang banal. Malino naman siguro sinabi ni San Pablo. Ang kaso, hindi niya binasa ang 24. Sabi ng 24, ang Diyos wala sa mga templong tatag lamang ng tao. Kaya nga kung titignan ninyo ang templo ninyo, founded yan ng yung iba mga Kano, yung iba mga Pinoy, ba yung ganun. So hindi po Diyos ang nagtatag sa inyong templo. And you are not the church that Christ founded. Hindi po kayo ang tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Nagsimula na nga kayo sa Amerika, yung iba sa China, yung iba dito lang sa Pinas. Diba? So imposible yan. Magiging tayo kayo. Wala ang Diyos. Tingnan ninyo, prophetic book, diba yung Ezekiel? Na binanggit doon na ang templo ng Diyos, may mga imahe, napupuno talaga ng mga imahe. Sinong katuparan sa prophetic book na yan, templo na may mga imaheng banal? Kayo? Ni hindi ko nga alam kung simbahan ba yung inyo o bodega. At may pa-concert-concert pa kayo, Jesus, one way, hey! Ano ba yan? Ang pakay ba ni Kristong pumaparito sa dito sa mundo upang mag-concert? Ha? Hindi concert. Tandaan ninyo, paano kayo magkaroon ng buhay na walang hanggan ni sa inyong simbahan, wala kayong Holy Communion. And that is the center of the Catholic Church. Yan po ang buhay ng simbahang Katolika, si Kristo. So paano, Brad? Hindi naman natin makakain si Kristo personally. Yala nga naman kasi puputulin natin yung tainga niya, sinong kumain sa kanyang ribs, sinong kumain sa kanyang puwet, wala na yan. Ginagawa ni Kristo na real flesh, yung tinapay. Simple lang yan. Huwag ninyong limitahan ang kapangyarihan ng Diyos. Ayaw ninyo limitahi ang gahom sa Ginoo. Anyway, sakto ang gikutlo sa babae. Pero ato ni ipasabot, mali ang kanilang pagunawa. Diyos, tinuod yung Diyos yung nga ipasabot sa Bible. The Word of God says in the book of John 4 verse 24, ang Diyos Espiritu, o kadto magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diya sa Espiritu, o sa kamatuoran. Nawangutan ako, na ba Espiritu nga makita? Wala. Tama. Magsamba sa Espiritu. E ano ba sinamba natin? Bato? Kahoy? Yung mga imahe? Hindi. Ang tunay na sinasamba natin, ano bang sinasabi ni San Pablo? Doon sa Biblia, tingnan natin itong Episo 2:10. Kayo, wala kayo nito eh. Diba sinusunod ninyo si San Pablo? Ambot, kung saan ang iyong simbahan, budigam na ganas ko pras na niya. Adili ako ay nagkuhan na ano, Filipos 2:10, hindi Episo, Filipos. Filipos 2:10. Tingnan natin 'to. Yung sinabi ni San Pablo, sa gayon, sa pangalan ni Hesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at sa ilalim ng lupa. Sa pangalan ni Hesus, luluhod tayong lahat. May nagagawa bang luhod dito mga born again? May nagagawa bang luhod itong mga ibang sikta? At kung mayroon, kailan kayo lumuluhod? Brad, wala nang ano, Brad? Wala nang Kristo. Saan tayo luluhod? Dahil si Kristo yung nasa langit na.
umakyat na sa langit. Saan tayo luluhod? Sa sinabi ni San Pablo, sa gayon, sa pangalan ni Jesus, luluhod at magpupuri ang lahat nang nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim na lupa. Saan tayo luluhod? Luluhod tayo sa ano? In front of the Blessed Sacrament. Dahil dyan po si Kristo. Katawan niya yun eh. Oh. Yeah? Kaya nga, sa panahon ng Misa, pag sinabi ng pare, ano, sabi saya, oh, sabi ng pare, kinima o si Jesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Luluhod tayo nun eh. Ha? At sa kayong sa consecration, luluhod tayo. That is the yan po ang talagang tunay na katawan ni Kristo. Ito ay si Bulawan ng kaya ako pangutan na bayan sa larawan o mga ribulto. Eh di, protokol na ako ni. Balikon na ako ni akong protokol. Ako'y dapat mangutan na ni mo. Kaya ako'y masulod sa imong programa, ikaw may mangutan na noon ako. Kaya mo ay imong rules. Balikon ako ni. Baluhon po na ako ni akong rules. If you are going to enter my life at ikaw ay magtanong, pwede. Pero rules mo, ihapak na ko ni Simuha imong roles. Ako bitaw ni Sol sa imong programa, niingon ka, hula, tog mag-program ko, ikaw pangutana. Oh. Nabali na ni Ron, imbis ang bisita, maoy mo mo entertainon sa tawag aning nag-program, ang bisita naman yung mo entertain sa nag-program. Ha? Oh, nabali niya, so ma'am, sugot kag pangutanon ako. Ang purkit mang ang nakaparat ninyo, kadi mo musugot pangutanon kay gusto ninyo kamuray mangutana. Karon og pangutanon sa muglitra por litra mo ingon mo walay mabasa pero masabot ra. Pero kogi kay mangutanas Katoliko, asa mabasa litra por litra niya? Komentaryo walang pinanigan. Straight to the point. Maiinit na isyo tinutukan. Straight to the point. Eh, nakaparat ninyo? Ha? So dapat kilalanin niyo muna no ang kwan ang mismong patakaran niyo. Ako na nga nagsabi na pwede naman kayong magtanong. Susubukan natin ito, magtanong lang daw siya regard sa imahe. Iwanan na lang natin yung babae na yan dahil gumagamit siya ng mga verses sa Biblia na siya mismo ay hindi nakakaunawa. Tatawagan natin to si Kuan, si Bulawanong Oras. Meron siyang oras pero wala siyang Bulawanon. So mag on one kami nito. Bulawan ng oras. Ay ito. Tatawagan natin to si Bulawan ng oras. May tanong daw siya. Oh, bali na ni Ron. Ako ni balihon ang kuan. Oh, ito. Sasagutin kaya niya ang tanong at ang tawag natin. Parang connecting lang ano, calling. Oh, narinig ninyo? Oh, ayan ha, naririnig nyo siguro ito. Oh, wala, ayaw. Ito mga intruders, fundamentalists, tama yung sinabi ng pastorang yaon. Mali ang kanyang implication dahil sa Roma 1:21-23. It refers to pagan Rome before, ayon sa World History by Diosdado Capino. Oh, nirefer din yan sa, ano, sa mga paganong Roma. Pero before that, may mga sumasamba na rin sa Diyos-Diyosan. Hindi lang paganong Roma ang nirefer niyan kay St. Paul. So, salamat sa ating star sender ngayong umaga, no?
Okay. At born again na siya, dili na motubag sa akong pangutana kong ano bang tanong mo? This ang lugar na tukod iyang pagtulunan. Huy. Di ba gusto mo? Sagutin mo. Di ba gusto kang magtanong? Ah, sige. Total sa bagay, yan po yung gusto mo eh, di ba? Natanungin ka lang ng tanungin aya mo dahil gusto mo ikaw ang magtanong. Oh. Gusto mong ikaw magtanong. Oh, ano to? Wala, naririnig ninyo? Wala, connecting. Sige, mag-message ka na lang. Eh, chat natin to. Di man ka matawagan. Ay, message na lang natin to. Kasi ayaw, hindi siya mano. Hindi siya matawagan. So yan ang ating kuan. Ating paglilinaw. Tama ang sinabi ng babae sa mga ngaral na born again. Wala naman tayong tutol. Tama lahat ng kinuha niyang mga bersikulo. Tama lahat ang kaniyang. Kung hindi mo ito bibigyan ng paliwanag, kung halimbawa itong ginagawa niya na kumuha siya ng bersikulo at nagbasa, at pagkatapos sabi niya kayo na ang umunawa, at kumuha na naman siya ng ibang sita sa Biblia at nagbasa ng bersikulo at nagbasa, at sinabing unawain niyo, tama ang kinuha niya. Tama ang kanyang ginamit. Tama ang ipinangaral mo. Pero mali po kung kayo po ang magbigay ng kahulugan. Dahil in the first place, alam naman natin ang kanyang tinutukoy sa kanyang isip ay ang mga Katoliko. Magandang umaga kay Saulo Delina dyan sa ating YouTube channel. Ang pinupuntarya po nitong babae, Katoliko, dahil 2024 na daw. Bakit po tayong mga Katoliko sige pa rin sa ating mga ribulto? Normal. Dahil mga icon po yan. Hindi po yan mga Diyos. Kilalanin nyo naman, sir, ma'am, yeah, kung ano ang icon at kung ano rin ang tinatawag natin na idols. Magkaiba po yan eh. Max Sport TV, good morning, happy new year. Magkaiba po yan, di ba? So kapag ka magkaiba yan, ay halimbawa, itong sinasabi na kuan, yung mga verses sa Biblia, sabi niya, wag mong gawin. Di ba? Malinaw naman sinasabi ni San Pablo na hindi natin kilalanin at hindi natin na ituring ang Diyos na bilang isang bato. O kailan ba natin itinuturing itong ito na po yung Diyos nating Katoliko rong? Dahil in the first place, walang turong ganon ang simbahang Katolika. Pre, walang turo ang simbahang Katolika sa with regards about that issue. Diyos-Diyosan baka mo iha? Wala tayong Diyos-Diyosan. Magandang umaga sa Tibuok, Lawigan. Si Brother Jerry Mike Rakal Escobedo, nakaup yung dita, na adlock yan. Wawa naman. Tatawagan natin ulit si ano? Si Bulawanong Uras na bakay sasagot na siya. Dahil handa naman tayong sumagot sa kaniyang mga tanong dito. With regards din ito sa mga imahe, ha, huwag kayong lihis na lihis dahil sa imahe tayo eh. 2024 na lang, ha? Ilang buwan na, 12 months, mag 2025 na rin tayo. Ito pa rin ba ang naprogram ninyo, imahe ribulto? Ha? Ito pa rin ba ang nalagay sa isip ninyo, mga ribulto, imahe? Ganito ba kayo mag-isip, mga born agoy? Ha?
Hmm. Wala, magandang ayong buntag, Brad. Brother Felipe Manuel Asning Garcia. Si Ram na ay larawan pero dili lukan, di ludan. Sir, Raman na ay larawan pero dili halukan o dili ludan. Sa Maragona anang niang. Wala, wala, di siya magkontak. Sa Maragona anang mo ingon niya, og nagbaton kag imahe sa imong asawa, unya din ni mo halukan, nanto danto, useless mana. Ibam, ngug mungitag mo halok aning picture sa tong anak. Labi nagnatos layo. Sus ay nata ninyo. Oo na dia. Na? Kaya namin ginawa na kumalik kami sa imahe dahil po ang isang babae na umawak lamang sa damit ni Jesus Christ. Ah, that's a second class relic. Kumawak siya ng damit ni Jesus Christ na na-cure, no? Gumaling siya sa kanyang sakit. So kaya nga kami, mayroon kaming mga imahe, pwede kaming humawak. Ano bang kasalanan pag humawak tayo sa mga imahe? Ano bang kasalanan pag humalik tayo sa mga imahe? Wala, di ba? So hindi porkit tumalik tayo sa mga imahe, ay sinamba na natin sila bilang isang Diyos. Mali yung mga argumento ninyo. And that is why, hindi tayo magkakaintindihan dahil pilit ninyong ipinangaral at pilit ninyong itulak ito sa Katoliko, nag-Diyos-Diyos tayo sa mga imahe. Unay sakit ninyo. At wala na, ha? At hindi yan ginawa ng Katoliko. Wala naman tayong official na teaching Katoliko, di ba, na sinasabing ang mga imahe natin ay mga Diyos ito. Yan nga sinasabi natin, San Pedro, San Juan, San Marcos, San Lucas, malinaw, di ba? Oh. Na tawag nitong, hindi naman sinabi nating Diyos Pedro, Diyos Lucas. Wala tayong aral na ganun. Kaya itong mga pastor, hindi ko alam bakit mayroon kayong mga simbahan. Wala namang mga imahe. Nagtataka tuloy ako kung anong klaseng barhouse yan. Dito sa amin, napagkamalan ko talagang barhouse. So, tatawagan natin to si ano? Pruhinay. Ito. Ayos na ba to? Si Kwan, baka mayroon itong concern si... Kasi si Bulawanong Uras, ayaw na niya sagutin yung Kwan. Yung... ayaw na niyang sagutin ang ating tawag itong si Bulawanong Uras. At tignan natin sino ba itong nag-comment. Nawala ang tingog, bro, nadulas audio nimo. Okay na ba? Paki-comment lang kung okay na ba itong audio natin. Malakas na ba tayo? Dahil nawawala yung audio. Walang audio, sir. Paki ano? Nindot ani bro, kada adlaw sad ni sila laparoon og sitas. Yes, kaya nga in every time na mangaral sila, we have to sasagutin natin yung mga issue nila dahil alam ba ninyo, marami ding mga Katoliko na naakay din sa kanilang mga paniniwala, naakay sa kanilang mga aral. Tama naman na may mga Katoliko din na hindi naakay at hindi nadala sa kanila. Pag tayo po ay equipped sa ating pananampalataya, although hindi man tayo lahat nakapag-aral lahat ng ating mga books, hindi natin nabasa lahat ng mga librong Katoliko, ang importante na mayroon tayong nalalaman. Kahit kunti, tawag ko karon kadali lang kay ako sani tapusin akong trabaho sa bata. Okay na po ang audio watching from Tagum City. Ako ugangan Brad pastor. Oy. Dali nga. Sa Born Agoy pero interesado kung magbasa sa kuan.
nawala ang atong komento dere sa kwan atong Facebook yung naay sinabi niya na yang uga giiris dagway to niya. So basahon nato sa kwan. Anyway, salamat ha. Okay na po ang audio watching nangyawat in town bro para mudaghan sila. Nangyawat para mudaghan ang mga born agoy. Sino? Wala ba tayong effect? I-off muna natin tong sound effect natin dahil yung audio natin nawawala kanina. Aya ngayon mga sound effect natin nawawala rin. Nawawala yung sound effect. So anyway, patungkol po ito sa mga imahe. Kung titignan natin ang senaryo sa babaeng mga ngaral na hindi ko alam kung born again ba ito o ano, tama ang mga sinabi niya with regards about sa verses kasi kinuha lang niya ang versikulo sa Biblia. Tama yan. Pero hindi po tama ang kanyang pag-uunawa. Ha? Yeah! Hindi po tama ang kanyang pag-uunawa. Sino ba itong si Kwan? Yung nag-chat sa atin si watching from tatawagan natin itong si ano, nawawala itong Seventh-day Adventist. Mm-hmm. Si Jomar, ano ba ito? Pray the Holy Rosary every day. Ay Katoliko ito. Bakit parang Protestante itong nagkomento? Itayong Katoliko, hindi naman tayo sumasamba bilang tama. Hindi tayo sumasamba bilang isang Diyos. Unsa to nga verse iyang panggamit, bro? Panggamit niya is ang Roma 1:13, Roma chapter 1 verse 23 at saka itong sa Acts chapter 17 verse 29. Tama ang mga ginamit niyang bersikulo. Wala tayong tutol ha. Tama ang ginamit niyang mga bersikulo. Ang hindi lang tama ang kanyang pag-uunawa ha. Oh, ang hindi tama ang kanyang pag-uunawa. So tatawagan natin ulit si Bulawanong Uras. Itong si Bulawanong Uras, natatawa tuloy ako sa kanya dahil na tatsina natin to si Bulawanong Uras. Dahil ito may tanong siya regard to sa mga imahe. Wala. Ayaw. Kanina atat na atat, ngayon ayaw. Si Jean na Basa, I am Catholic, watching from Surala, South Cotabato. Did not answer. Walang sagot si Kuan. Walang sagot si Bulawanong Uras. Sa lahat ng mga nanonood natin dyan, sa particularly sa YouTube channel natin dito, magandang umaga sa inyo. Happy New Year ha, sa lahat ng naabot. At again, no, itong si Father Ramil Kurong, magandang umaga sa inyo dyan. At sa lahat ng mga nanonood sa atin sa YouTube channel natin. Ano ba ang kuan si itong si Jean Basa
Ano ba ang Facebook account mo? I-search kita sa Facebook account para updated ka sa mga post ko sa Facebook. May tumawag. Ito si Bulawanong Oras. Tumawag siya. Calling, we have to answer this. Sige. Sasagutin natin to si Bulawanong Oras. Sir, magandang umaga, sir. Hoy, mayong kwanda, Gaps. Mayong buntag. Happy New Year. Happy New Year po. Ipakita naong... Yan. So, anong maipaglilingkod ko sa'yo, sir? Mautana ko anang bahan anang larawan, sir. So, may concern ni mo sa larawan. Nga murag, allergic mong kakayos larawan. Mautana lang kunin mo. Kanang kung kinsay gisugo ana buhat og larawan. Kinsay gisugo nga maghimo og imahe. Dili ka duhan akong pangutana. Aduna bay kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Katoliko gisugo nga maghimo og larawan. Nabay kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Katoliko gisugo og paghimo og larawan. Tubo ang sa Old Testament ang gisugo ana sila si Moises raman. Maestro Lita ba? Si Moises no? Si Moises ang gisugo no? So diha pa lang nato diha pa lang nato makita, diyan natin malalaman na mismo ang Diyos hindi pala allergic sa mga imahe. Dahil siya mismo ay nag-utos. Hindi lang yung mga kiruben, kundi itong tanso ng ahas. Yeah? O kwan, katong sa Bisaya pa na, is bronze nga bitin tuba ato bronze bitin tumbaga nga bitin no. Kung atong balansihon ang bitin wan biya na simbolismo biya na siya wa. Pero nganong gipahimo man sa Dios Amahan instead iyang nawong yeah. So diha na to makita sa Old Testament na anay wala gadili ang Dios, ang gidili sa Dios kadtong mga way hinungdan. Sa New Testament ang pangutana nimo, kabay katolikong gisugo. Biblia, sa Biblia sabton ong ang sabton ang nasulat. Unsa may giingon sa Biblia? Niingon si Kristo sa iyahang mga apostoles, ang inyong idili sa yuta, idili sa langit. Ang itugot sa yuta, itugot sa langit. Di ba natanong mo na to dati? Sa Mateo 16:19 gitagaan gud si Pedro og yawe sa gingharian sa langit, ang idili sa yuta idili usab didto sa langit. Karon nasa magbasa isa karon verse by verse so kanang mga bersikulohan nagpamatuod na nga gitugot sa simbahan. Kaya ang simbahan nagtugot man paghimo og mga imahe sa mga santos. So atay arang ikasupag anak, kay naminaw magali ang deklarasyon sa Dios, ang naminaw magali ang Dios sa deklarasyon dinis kalibutan. Samot na kita mga membro lang. Muna siya, walay mabasa directly litra po litra nga nagigingon ang Katoliko gisugo, pero under na sa authorization si simbahan. Wala gid na basa dai nga kanang nagingon gid ang Ginoo nga ang Katoliko magbuhat. Wala lagi, verbatim wala lagi. O magi bisan pag-uting kayo nimo ang Biblia, di magid ta kabasa ana nga naagi gi letra por letra ang suwat nga kamong mga Katoliko paghimo mog balaan nga imahe. Wa man. Wala mabasa ana. Pero ang sugo masabot ato pag-ayo under na sa authorization sa magisterium. Mao bitan nang ang simbahan do na tay magisterium. Pag-unsa itugot sa Santo Papa ato nang dawaton. Naminaw magali ang Dios ana sa muta kitara mga membro. Tanan ni siya. Atong iklaritay kung unsa nga larawan ang gisugo ra gid sa Dios kaniadto. Unsa man gid larawan ang gisugo? Ang larawan gisugo kaniadto una ipahimo ni Moises ang kirubin. Kanang kirubin bala, balaan man na. Di ba? Di ay kuging na nga di na balaan da utan din ang kirubin. So maisip na to na nga balaan, agunay pako ang hill, na nagbuklad og pako. Unya unsa may purpose ana nga gipahimo una sa Dios Amahan kay matud pa sa
mga sabadista. Ko ano na Brad, kanang tawag aning ni ang dekorasyon na sa stage. Ang purpose ana nga nung gipahimo na di so so atong basahon na ang Exodo 25:18 sa esig katumoy sa takob sa kahon paghimog duha ka kirubin nga bulawan o bulawan pa jud. Usa sa esig katumoy ni ini himoa kini nga dunay gayoy sa takob. Kinahanglan ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako aron pandungan sa ilang pako ang takob nga nagatubang sila sa magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang dugha ka papan nga bato og gipahinumdom ihatag ko kanimo og tabuni sa sudlanan. 22. Makikita ako ninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sudlanan, ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawan sa Israel. So panahon sa pag-ampo, makikita ang Dios dito sa kirubin, tunga-tunga sa kirubin. Muna yung purpose among mga imahe nga inigbag-ampo may mo atubang gimiglarawan. Kaya nga naman. So, maugin na brad ang gisugo, mauna ang gisugo. Oh, kirubin, mga balaan man na niya. Sa atong kapanahunan karon sa pagtukod ni Kristo sa simbahan, wala naman tayo kirubin gigama. Ang naan na to is mga santos na. Ay kantong kirubin, ang Israelita ra gisugo ato. Yeah? Sa sato pa na ikarun, wala naman may kirubin sa simbahan, may kirubin. Ang... muuyon ba ka Brad nga kanang kirubin Brad mao po dili pa sa kada dili pa ano ba nahutan ako ba ang inyo si Mom Jeremy ay kay gisugo man nga kirubin ang ibutang nabay kirubin ni simbahan karon wala kay ang gitawag mo to sa pamina sa ang gitawag mo to nga og kirubin kanang katong niya sa gitawag na to og kanang gitawag na to, di ba? Ang kirubin is usar maghihapon na sa kaarka sa kasabutan, no? Ark of the Covenant. Kay, naman to gisulod di ana ang gitawag na to. Karon ang bagong arka sa kasabutan, dili na katong mga maghimo patag kirubin, maghimo patag, kay dito isulod ang pulo kasugo, dito isulod ang sungkod ni Kuan, dito isulod ang papan nga. May na ba? Si Santa Maria na mo, bitanin doon namin Santa Maria. So karon kay gisugo man sa Ginoo nga maghimo og kirubin. Unya mingon man kanina nga dunay tawo nga gisugo. So karon kay dunay tawo nga gisugo sa Biblia. Pagkutanan nako, kinsa man nga tawo pud ang nagsugo ninyo nga magbuhat mo anang inyong larawan? Si Kristo. Ngano? Siya mismo ang naghatag authorization sa simbahan. Mabitang niingon siya ang inyong idili diris yuta, idili dito sa langit, itugot sa yuta, itugot sa langit. O niya, kanang naa sa Episo Kapitulo 3, versikulo 10, atong basahon na niya ha. O, kanina may ganahan ako ni mo ba, kaya di ka magsapaw-sapaw, murag nabutan sa kagkadyot, anida. O, atong basahon ng Episo 3, 10 ha. O, sa may giingon dire. Sa Episo Kapitulo 3, versikulo 10, koneksyon na sa San Mateo 16, 18, 19. Matod pa, aron pinaagi sa Episo 3 Jes. Ako na imutang mag-marker daan para di na di ta magkunan. O sa may giingon diri. Asa sa Episo, bro? Episo Kapitulo 3 versikulo 10. Ah, 3 Jes, okay. O sa may giingon, aron pinaagi sa iglesia masairan karon sa mga pangulo o kagamhanan sa kalangitan. Ha? O ang kaalam sa Diyos diha sa pagkalain-laing paagi. Pinaagi sa simbahan masairan. Aron sa mga pangu masairan karon sa mga pangulo o kagamhanan. Mabitan eh. Kadalang. Ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran sa unang Timoteo 3:15. Mao na nga ug sa itudlo sa simbahan kamatuoran na. Sige. Padayon. Nadunggan ko nimo. Oh, tikuka man. So ana nagasayon.
ato lantong sabton kay murag sirado kay panghuna-huna ato nila. Straight to the point, live on the spot, on the spot. Okay, so sir, maoto siya sir, maotong tubag na ko sir. Laing pangutana. Kanang gigamit ni mo ba na sa episo 3 G's? Asa man ni dapita ang nabasa nato ani ang giingon na larawan dire. Akuan, walay mabasa di ana. Pero ang pangutana, connection man na dito sa gitawag na tong San Mateo 16:18, pinaagi sa simbahan masairan. Pinaagi sa simbahan masairan. Madili lang kay kana, kana dayon sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mauning haligi ug sukaranan sa kamatuoran. That's why mo ni akong giingon gibalik-balik nako, kung sa deklarasyon sa simbahan, we have to follow it. Dahil na nag-follow mangali ang nituo mangali ang Dios. Oh, sige. Sir, basta ka nako. Matong paduro eh. Unsa man? Sir, asa ko magbasa ano, 18? San Mateo 16:19. Wala yung signal, manggod. Okay, so wala kasi signal. Sa ato sa ning kuha na to sa ning tubagon kay nanawag. Di lang na to ni magkuhan sa. Okay, sir, may basa palihog sir. 16:18 padong tag 19 sir. Sige akong basahon. Unsutihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw ning bato pagastuko. Wala ni mo signal sir. Dili gyud makabuntog kaniya. 19. O bisan unsay imong pagabugkuston. Kusan ani pagailon kini nga binugkos o bisan unsang imong pagaluagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailon. Wala lagi imong signal. Gitugo niya ang mga tinun-an sa dili pagsugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Sir. Ay, Karen. Sama. Sir, sakto pa rin yung gihatag na bersikulo. Sakto na. Muna'y otorisisyon sa simbahan. San Mateo 16:19. Ang ibugkos dire, bugkos langit. Di ni bugkoson, di sa ditos langit. Muna kay gibugkos man, gitugot man nga maghimog mga imahe sa mga santos. Adigi itugot sa langit. Unsa man ni si Kwan? Wala man imo signal. Brad, wala imo signal, Brad. Wala balik ni Tekwan ani. Pasod lang. Nyanyo man si Kwan. Wala kayo yung signal oh. Loading kayo tani. Standby Bulawan. Kaya pasodlon ka na ko ron. Wala dito. Hello sir. Sir, sunod na lang tawag sir. Kay dilita magkasinabot. Wala imong signal. Putol kayo. Di ko kadungog sa imong tingog. Sir,
Wala kay signal. Wala, wala di ko man di tika. Bro gaps, tagay ko cellphone number ba kay wala wa. Cellphone number? Di sad pwede ma-adapt nato diri og cellphone number sir kay hinay akong signal sa sulod sa kwarto, magwala-wala gyapon akong data. Akong connection dito sa bayad. Wala signal ba? Wala lagi oh, sunod na lang ha kay mabaldatan niyo. Wow, napaong oh. Wala, tawagan na lang ni si Kwan. Si Bulawan kay murag gustong usod. Bulawan kay okay na yung signal. Pasod lagaps. Asa masulod is Bulawan. Hello, maayong oy, gi-off man kamera. Pakita na ako sa sir. Kita na ako sir. Laing buntag ups. Anong i-off man gini na inyong mga dagwise kamera? Kaling Dede, pakitanggingon mo ba? Pakita sa naong Dede, pakita sa naong ni mo. Ipakita sa naong ni mo. Katunggingon ni mo, gaps. Ipakita sa naong ni mo. Ipakita sa naong ni mo. Kay live man ta, sir. Yung na ipakitang naong kay live. Adlo ka sa mong naong, sir? Shh, uy. Adlo ka sa mong naong? Ana ba? Sige. Ano bang giingon mo, gaps, nga tinukod ni Kristo? Ito nang balikan na yung tinukod ni Kristo, eh. Pwede. Asa ba ito mabasa? Tinukod ni Kristo? Mm. Ang Katoliko? Mm. Nasa mga daghan kay standard nga referensya. Unya i-connect niyo na sa Biblia. Ayaw, Matthew 16. Ayaw, saban. O, tanam kag-asang basa, di ako katagaan. Mm. O, nasa referensya, Katoliko Romano, gitukod ni Kristo, dagin kayo. O niya, sa Biblia, nag-ingon si Kristo, tukodon ko ang akong simbahan. Magbisan ang kamatayon dili magkabuntog sa mga simbahan dili po na Seventh Adventist, dili po na Baptist Alliance, Methodist, sa mga Roman Catholic Church, according na sa gitawag na tuoga mga standard nga references. After sa mong debate personal ana akong pagpaniudtohay na kay dito man to sa simbahan sa gitawag og Seventh Adventist, ilaha man tong ground kay ang katong public nga mong gisabutan ni balibad og sabadista ay para kuan balibad sila kay dito kon us ground kay libre sounds ang sounds raw ipatay-patay ang microphone. So after sa debate kay alas 12 media man to na human ang debate kay duham to ka topic na niud to me didto sa inyong simbahan na matoy libre kaon nga gapila samtang gahukad sa pagkaon pila na pila akong giingnan tong batanon nga bade o sa may imong ikaistorya tong debate na mo bade isa nga ha magpabunyag na ko Katoliko Brad is the Lord ako di mo kumutuo sa pagkastan dili mo ko mutuo nga mga sabadista hilig kay binuang. Kaya ang sabadista hilig kay binuang eh. Sa ato pa di ay puro sa buang-buang ng mga sabadista ang ipatibuan. Ah, hilig din magpasiaw. Hilig din magpasiaw. Oh, pasiaw ba? Sakay-sakayan magugpaw eh. Kabalo naman nga. Ako bitong giingnan sa debate oh. Dili kumutuog mga sabadista. Puro sbut-buton. Kay ingon sa inyong amigo nga magpabunyag ito ng Katoliko. Pa-subscribe ka, but-button na ito, kaysa badista mo to. Sa sabadista, yun sa mo pagkasayot niya sa badista. Ay, yung pare. Ay, yung pare. Ang ko na nga sa badista, si Kristo, na ikaw, dili. Asa man, dapita, kinsang paria. Ako isin mo sa inyo, imuhon niya. Kinsang paria na, kinsang paria, nganli daw. Pare, nga nag-ingon nga sa badista. Kato si Father Greg Mendez? Oo. Nga niingon si Father Greg Mendez nga si Kristo original nga sabadista? Oh, sato pa kay original mga sabadista apil din si Kristo nga butbuton. Dili ba? Asa, kadali lang ha. Pag ingon ni Father Greg Mendez nga si Kristo original nga sabadista, tinuod na siya kay ngano man, sila ang original sa sagisapaw. Sila ang original mga Hudyo anang sabado. Si Kristo Hudyo man, ni puyo man sa ilalom sa balaod.
That's why original gid sa nga sabat keeper kung atong kwentahon. Pero ayo sabat. Wapa ko mahuman. Ayaw sa. Ay, wapa ko mahuman. Pero kanang inyo nga gasirok-sirok na mo, nga wa mo'y kalabutan anak, kaya naramog Amerika gikan. Wa yung mo'y labot anak, nya nangutlo pag yun magbiblia, di ba yun na inyo ha? Kanya si Kristo kay original sabat keeper magkato brad. Ang pangutana, ni follow ba siya sa sabat sa mga Hudyo? Wala. Mabita na nila yun. Mabita na, ay, wapag kumahuman. Maabita ang niingon si Kristo bungkago niyang adlaw sa bado. So karon og i-deny nimo, og i-deny nimo, ano brad, basig. Tay dag ko gibungkag niya adlaw sa bado. Ah, gibungkag. Sige, tagaan na to kay murag. Tanang tay nag ingon kay sa nagbungkag ha. Dili. Naa. Ay dili. Kanang si Kristo nag ingon nga siya nagbungkag kay ingon magka nga gibungkag na ni Kristo. Sige daw tagaay do sa gibungkag lagi niya tanawa ha. Si San Juan pagali na mahayag ana, wala ka na update sa Biblia. Wow. Ay, na update kanang si Kristo mismo na iyon na gibungkag kay sundan ta ka. Ah, dili man ni masulat ni San Juan ug ani buhatang Kristo mindset ba. Okay. Kanang si Kristo mismo lagi na ayo butaga. Era ha. Tuloy sa nagbubuhat. Ay, sa apostolis sa buhat-buhat mga pare. Ang mutuo na karon mga apostolis mga pare. Iyon ko ayo butaga ay kanang mga pare ray nagbubuhat lagi bungkag ni Kristo kanang mismo nga nagra. Dili ang pare og naay pare ga buhat-buhat og bungkag nga si Kristo adlaw sa bado si San Juan na. Unsa giingon sa Latina Vulgata nga paborito kayong basahon sa mga sabadista? Ningon. Musa tungod ni ini. Musa mot. Oy. Paminaw sa. Paminaw sa ba? Ningon dryo. Musa tungod ni ini. Musa mot pagpaningon hagpatay kani ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Tinsay namulong ana, tinsay namulong si Kristo o ang mga pare sa mga Hudyo, tubag. Ang namulong ani si San Juan. Kaysa gasulat ana, remember bulawan ang eyewitness ani si San Juan. Girecord si San Juan. Oh! Si San Juan kabalo ko ana nga ang mga Hudyo pare nang ingon sa ba. Dili pud si Juan. Oy, pamina sa ba? Ang gasulat ani, oy. Mina sa. Ang gasulat ani si San Juan Ebanghelista. Unsa gi paminaw sa lagabaw? Record dili gamit mong nabulong. Na human. Paminawas ako. Record na ni San Juan. Unsa giingon ni San Juan? Busa tungod ni ini. Misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Asa pagay na mabasa? Ay! Kung sitat. Tatanawa ra di lagi updated Biblia. Nakabasa na ko ana, wa lang na ko timan ig asa na bet kay nagkonta ko bitang tun-an sa Biblia. Atara bet. Sige, akong basahon. Magdura gani kung niingon og San Juan 5:18, di mo pug kamo minaw. Oh, lagi na resulta nimo nga mahilig kag sapaw-sapaw. Juan 5:18 ha. Ay sa. Juan 5:18. Atong basahon. Katawaan ako. Ay, Ginoo ko. Latina. Pantay bitaw ka, dili si Juan o dili po si Kristo ang namulong, ane. Si Juan ang namulong, ane. Si Juan ang namulong, ane. Yang gisulat. Akong kasahon kung si Juan ang namulong. Oo, ya, akong gailet, ane. Oo, sige. Busa, tungod ni ini, nga hinungdan. Ang mga Hudyo labi pang naninguha sa pagpatay kaniya. Oh. Kay dili lamang gilapas niya. Kinsa nang ingon niya dene? Mga Hudyo. Dili ko na minuhan. Dili lamang gilapas niya ang adlaw ay pupuhulay kung dili. Nagngalan sa Brad, Diyos nga iyang kaugalingon nga amahan Brad. Nga pakigangay. Brad. Iya sa oh. Diyos. So, ay, minasa. Pamati. Lagi, ako, sayang kay nang giskwilahan ni mong nag-iskwila kag pastor, man siguro na, unsa may mong giskwilahan ka ron. Kay murag naman kas Mountain View College, murag pastor, nagway ka. Sayang kay nang giskwilahan ni mong pastor, di ka kasabot, anay mong gibasa, na unsa. Ikaw ang wala kasabot ni mong gibasa. Kung nakasabot ka, anak. Baka nakasabot ka, anak. Mangutana ko ni mo, kinsay eyewitness anang San Juan 5:18. Kinsay witness anay.
ang witness ani si Juan. Juan. Pero ang namulong ni ining gibungkag niya ang adlaw ng ipapahulay o si Christopher wala namulong nga nagibungkag ang namulong ani katong mga pari ng mga Hudyo. Sa gisulat na ni San Juan. Gisulat na ni San Juan kay nakita niya o gisuwat kay wala niya nakita. Mdoso? Gisulat ba na ni San Juan kanang passage ni San Juan 5:18 kay iya mismong nakita o gisuwat kay wa niya makita? Gisulat niya o unsay gipamulong nga iya nakita. Dili si Kristo. Ang mga Hudyo dili si Kristo. Ang mga Hudyo dili si Kristo. Ang mga Hudyo dili si Kristo. Yes. Ingon ka gisulat ni San Juan kay basi gyud nakita ni San Juan. Yes. Pamati. Klaro kayo Bulawan. Nasuko sila ni Kristo. Isa Bulawan. Nasuko sila ni Kristo kay nagtuo sila nga gilapas ni Kristo ang adlaw ng ipapahulay bisan wala. Oh, atong tiwason sa pagbasa sa 19. Nagingon. Busa si Jesus mitubag ug miingon kanila sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga ang anak dili makahimo o dili makahimo sa pagbuhat sa bisan unsa. Yes. Base sa iyang kaugalingon kun dili nakita niya ang iyang gibuhat sa amahan kay ang pagabuhaton niya kini ginabuhat usab sa anak sa maong pagi. Kung sa gingon sa amahan magbantay sa adlaw papahulay. Bulawan. Nagbantay ang anak isip nagpagkatao, nagbantay sumala sa Bulawan. Lucas. Ingon ka nga si San Juan base gid na siyang nadungog ug nakita mo nang girecord niya. Base lagi. Good. Pagutana, paisa mo. Pagutana ko. Di professional ba? Di profesional ay sagsapaw. Ako mo explain. Yes. Patubag kon diapo. Pulipuler ta ba ayo pag yes, yes. Yes. Misleading magukaan ang imong pagayes, no? So now, yes. Ako mo explain sa Mateo 5:18. Okay? Ang Juan 5:18, pag record ni Juan og unsay gisulti sa Dio ni Kristo og sa pare, nga sa Hudyo nga pare. Kaya ang pare nagtuo nga gibungkag ni Kristo ang adlaw nga ipapahulay. Mo ni gipamulong sa pare. Pero dili ni ang buot nga pasabot wala lang ingon si Kristo nga gibungkag niya ang adlaw nga ipapahulay. Ha? Atong basahon dito sa Marcos. Budagan ta ni Marcos kay si Marcos nagtaksi pod og nagsulti pod sa tinuod. Marcos dinhi sa Marcos, okay? Anhita kang Marcos. Okay, 28. Marcos 28:28. Okay? Nag-ingon sa Marcos 2:28. Busa ang anak sa tao mao ang Ginoo bisan sa adlaw nga ipapahulay. Now, kinsa ang anak sa tao? Si Kristo. Dili ikaw, ka ikaw anak ra kasi mong mama. Yeah, bro. Unsa man ang giingon ni San Juan dia 5:18 nga matud nimo si San Juan? Basi detos yang nakita og dili ni si San Juan ang nagingon. Mangutana ko nga nag-record. Mangutana ko ba ingon ka nga basi na sa nakita og nadungog ni San Juan. Ya yang gi-record. Imo nagingon na. Ang pangutana ko mao. Simple lang kaya kung pangutana. Unsa man ang nakita og nadungog ni Juan? Gibungkag ang Sabado wa bungkag ang Sabado? Ang nadungog ni Juan sa mga pare, dili kang Kristo, gibungkag. Pero wala ang kagang ni Kristo, wala na muli sa Kristo. Gibungkag! Ang namulog ka ni. Doon na na-misleading sila. Na-misleading ang mga Hudyo. Na-mishearing ang mga Hudyo. Kay wala ni kay magbasa. Bisan sa gikan sa Mateo, paingon sa pinadayag, wala kay mabasa nga si Kristo namulong nabungkag sa adlaw nga ipapahulay. Kinsay namulong? Mga saserdoteng pare sa mga Hudyo, dili si Kristo. Nga namang namulong sila? Nga misleading sila, nga mishearing sila sa kipangbuhat ni Kristo. Kaya sa giingon sa Marcos, ni anhi ang alak sa tao sa Ginoo aron sa pagluwasa na wala. Wala siya nagbungkag sa adlaw nga ipapahulay. Atong basahon ang sinulat ni Paul. Ang si Paul nagtugan sa tinuod nga wala na si Kristo dinhi sa Epeso. Sa Epeso si Paul namulong sab, no? Epeso.
De, okay. Ana yun kay aron maambag kay Sabado kay mao ra ni paborito mo sa Sabado. Ato ning basahon. Ato ning basahon. Ato adiserta mo padayon ato basahon. Oh. Isa asal matok. Wa garidi. Ato ning basahon, diri dai sa Hebreo, Hebreo. Okay, atong basahon ang sinulat sa Hebreo. Nagaingon dinhi sa 9. Paingon siya sa 11. Okay? Magsugod ko pagbasa. Okay. Nagingon sa 9. Busa, nagpabiling pa di ay ang kapahulayan nga sa adlaw nga gigpapahulay nga alang sa katawhan sa Dios. Unsa di ay alang sa katawhan sa Dios ang adlaw nga igpapahulay nga nagpabiling. Suggest nagingon kay siya nga nakasulod sa iyang kapahulayan, nakapahulay usab siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat, tumala sa gihimo sa Dios gikan sa iyang mga pagbuhat. Unsa gibuhat sa Dios? Nagbuhat sa kalibutan og mipahulay sa 11. Dre, busa naninguha kita, busa maninguha kita sa pagsulod niya na nga sa kapahulayan aron walay bisan kinsa nga tao nga mahulog mausab sa paningingan sa pagkamasukihon. No, busa sundang adlaw ang kapahulay harni ka maimpirno gaps dapat sa 12. Atong basahon sa pulong sa Dios buhi og magtik. No, now Brad, ang pul nagingon din he nga nagingon sa noybe nga busa nagpabilin ang kapahulayan og sa Jes mauna moto ano mauna to kung basa dagan ta kang Ezekiel. Ka Ezekiel nagconfirm ni ana, no, kaning akong gibasa sa Hebreo, sa Hebreo wala na si Kristo ani mga apostoles ni silang Paul adto ta sa Old Testament og unsa ang unsa ang concept sa de, sa balaod sa ipapahulay. Okay, balik taron okay de, ah balikan sa ato balikan now. Anhita sa Mateo 16:18. Kay giangkon ninyo nga kamo ang iglesia nga tinukod ni Kristo. Now, anhi ko sa Living Bible. Literal word. Dere. Atong susihon kung unsa ni ang giingon dinhi nga iglesia, no? Kay ikaw ma misleading mangug ka. Misleading. Okay, Mateo. Ah, 16:18. Atong basahon. Oh, Dera. Oh, Dera. Lagi yung diri. And I see also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ngayon siya, pagkatukuron ko ang akong iglesia. And the gates of the hells shall not prevail against it. Lagi yung din ha. Timanan na to ang pulo nga nagingon nga dili gayod makabuntog sa Bisaya, dili makabuntog kung sa gibuntog sa panahon sa Dark Ages gipang buntog ang church, no? Atong atong susihon kung unsa ni ang church. Ang church, unsa ang church sa original nga pinulungan, unsa ang church? Ang gitawag bisag iglesia, unsa ni siya nga sa pinulungan sa original sa pagsulat, unsa ang iglesia? Ay naabot ang mga iglesia. Ang atong isgutan adlaw. Mao man ang gitukod ni Kristo di sa pagpahulay. Adlaw ang pagpahulay raman unta ni nya nabot ang mga iglesia. Kaduha. Balanse kita. Konektado ni, konektado ni dili pwede magkabulang. Kadalang oi oi. Ayo bulaga kay dili pwede makabulang. Kadali lang ang atong caption about this mga imahe. Kay ang babae nga kung gi-caption diri karon, mga ngaral sa bulagan. Ay sala. Mga ngaral sa bulagan. Oi, pamina sa mga ngaral sa Born Again, nagkalat na naman isang babae man i-caption. So ang content atong yung video nga akong giplay karon about us mga imahe nga dili magsimba, di maghimo ana nya nidiretso man ka nga katong kang bulawan ng oras ganina, sakto tong iyaha ganina nga nangutana siya kisa gahimo sa imong imahe, sugo ba ni tama to? Pag nakapunto si Buwawan atong tawag aning ni ang klasiha sa pangutana. Ay mo atin, idritso rin magagbra at tutungo sa yun itong imang iglisang kitukod sa ginauga. Muna gisakan na ako. Muna gisakan na ako. Muna gisakan na ako. Muna gisakan na ako. Lagi, muna sasa. Muna akong gisakyan ka rin. Parang kanya, abot na mapusog ka. Abot magagablang yung babahulay. Sumukunik man ni dito. Saan daw yung pahulay, yo? Timanan na to ang word diri ni Mateo, ang word ni Kristo diri nga nang ingon dili makabuntog kaniya. Now, ako pakutana sa Bible nga Bisaya, gitawag ni siyang iglesia, kining church diri. Now, akong pakutana ni mo, unsa ang
unsa ang pinulungan nga iglesia dito sa original nga text sa Biblia. Sige, unsa ang iglesia? Pinulungan nga iglesia sa original? O, dito sa original Iglesia. Nga text sa Biblia. Iglesia. Huh? Iglesia. Yes, correct. Iglesia. Now, unsa ang isali nimo ang iglesia sa English? Unsa ipasabot? Unsa ipasabot? Group of people. Yes. Bote pa sa mo. Ayos, ayos, ayos. Mutubag sa mo. Mutubag sa mo. Mutubag sa mo. Ayos, ayos, ayos. Mutubag sa mo. Ayos, ayos, ayos. Ayos, ayos, ayos. Mutubag pa ko. Yara, ako tango sa'yo. Mutubag pa ko. Ang giingon dia, akong basahon ng inyong references. Ayan, klaruho na to daan. Matod sa inyong hanggiyas pagtuon sa Biblia, ani adire sa kong mga kamot, ang iglesia di ay gitawag na sa group of people. Grupo sa mga tao. Asam na mabasa ni mo, brad, yan na diri sa kuano. Kining ilaha bitaw nga kining ni ang The New King James Version nga naay logo sa Seventh Day Adventist. Ato ning basahon ning term nga iglesia. Dira ha. Sao na to ni? Iglesia. The Remnant Church maninoon ni. Sa dira ha. Ang termino nga iglesia, basahon nato ni. The church. Diatong basahon. Definition and origin. What is the definition of the church? Paminaw Bulawan. The word iglesia that appears in the New Testament comes from two words. The first is ik, which means out of. The second is klesis, which means to call. It refers to a group of people who were called to discuss an issue. Diba? Yung sa laing meaning for the New Testament, they are called by the Lord to live the word and be His people. Yan na diri sa inyong laing meaning sa kuan is nanako niya term iglesia diring inyong meaning wala minun to ang dara nga matod pa is asara to niya the church kadali lang. So, Mary, the church, the Kirnidi, communion, sa, kita magpataka-taka ni, adara, the church, igrego, iglesia, gathering to faithful, ang panagtapok sa mga faithful, gathering ba? Ya di man mo fitful, kadi man mo sakop, wagin mo ipulos. Okay, ako na po yung motobag. Sakto ang imong gibasa. Ha? Sakto ang imong gibasa nga faithful ang iglesia kay iglesia sa Greek. No, now, unsa ang group of people during first century AD panahon sa mga unang Kristiyanong mga Hudyo, sila Paul, sila Mateo, sila Lucas katong 12 apostoles. Kuwanto sila ba nga? Lucas 12 apostoles? Wala ko na yung mga 12 apostoles na muna eh mong pasabot. Edit-edit ba na yung ka? Si Lucas, yung kong 12 apostoles. Nahin mo lang apostol si Lucas. Ha? Pareho ni Paul. Nahin mo sa apostol? Parehas ni Paul God on. Iyon si Paul nga. Usa na ako sa mga apostoles. Pero wala siya ni karga sa 12 apostoles sa si Paul. Pero nahin mo siyang apostol. Paliha sila ni Lucas. Atong balikan. Atong balikan. Ang gino ni Paul. O sa may tinod ani si San Lucas Apostoles o Ebanghelista? Paora na sila ni Paul. Si Paul Ebanghelista. Nahimo po siya. Ning galis Paul. Nasanglit ako. Nahimo nga Apostolis ni Evangelist. Cristo. Ah, Ebanghelista so, si San Paul? Wala ako na ngayon nga Evangelist si Paul. Ikaw na ngayon na. Ha, ikaw na ngayon na. Balik ta sa subject. Ang atong subject dire tinoko di Kristo. Now, sakto ang imong sulti nga faithful ang mga iglesia or ang iglesia sa Dios. Now, unsa man ang unsa pa ka itong iglesia? Group of people. Mm-hmm. Okay, dinhi na dayon i-connect na to ang pagkasugo sa Dios ngadto sa mga tao. Mm-hmm. Ang unang mga Kristiyano sumala sa kung ibasa sa Hebreo 4:9 ngadto sa 11, mga Sabadista. Mga Sabadista. Mm-hmm. Now, muna igiingon ni Paul nga sa Roma 3:31 si Paul na molong wala giwala, no, wala giwala sa ito pa katong mga grupo hadili to Domingista. Sabadista sila. Atong basahon ang balaan ng kasulatan sa dili pa kumubasa sa pagpadayon atong kwanon ang giingon din he. Naigingon direct Peter
ang word nga Peter nagikan sa word nga Petros atong tanahon. Okay, diara Petros. Unsay pasabot sa Petros? A stone si na ang kani Petros gamay nga bato. Kinsa maning kuan? And I will say to you, rock. Kining rock mao ni si Jesus Christ. Oh. Kining petra o rock mao ni si Jesus Christ nga pagkutukoron ni Pedro ang iyang iglesia, ang katawan sa Dios. Petra. Sa ibabaw. Kan unsa man ang petra feminina o kuan? Petra. Kanang kaning petra unsa man sa grammatically speaking feminine ba na siya? O Greek na siya Petra, gikuha na siya sa rock, rock na siya dako nga bato. Unsa man ang petra lalaki? Kining card. Sa unsa nang petra lalaki na babae? Petra bato man na siya, wala na lang siya yung male female, wala na naging udiha. Pareha ni kuno, pareha ni Peter, pareha ni Peter na sila yung mga pangalan kaniadto, no? Pares ni Peter, ginganlan siya og Petros or bato, no? Gahi bato, gamay nga bato, Petros mo na siya ang pasabot. Now, dagan ta dito sa gitawag na to og dinita sa Cebuano na Bible. Petros kay gamay nga bato, pagdako nga bato unsay tawag? Oh, moto siya kita o Petra, si Jesus Christ muna ang dako nga bato. Grammatically speaking ba, oy? Grammatically speaking sa ipasabot sa mga tao dire karon sa tong viewers, grammatically speaking. Dili na ta maabot diha kay ang subject Jesus Christ. Unsa man ang Petra, feminine ba na? Unsa na ang gender? Unsa ang gender sa grammar na? Feminine ba na o masculine? Ay, pagpamati, lagay asun sa pasapa, ulay. Mulihis man na yung ka. Lagi wala ka mulihis. Mulihis na yung kasinipit Biblia. Di karo man ang mulihis. Dini natas Biblia. Ay, naglangit. Dili na tayo gamit o mga encyclopedia or mga dili ba? Bro, para mga mugamit ang grammar, anak kay nagamit man tag wording. So, magamit tag wording, i-apply na tong grammar. Kaya din mag-ibong. According to the scripture, safe man. Kung ka nang imong pangutan, wala man as Biblia out of context na siya. Kung ayaw nang ipangutan na. Dili man masilbi ang gawas na. Dili masilbi ang gawas na. Malayo. Lagi. Malayo. Dili masilbi. Gawas ang word o walay grammar. So, grammatically speaking lang ta. Unsa maning unsa may gender aning niang. Lapitan na ako. Ang kanibang Petra, unsa man siya, feminine o masculine? Dili na lang kita maabot diha. Ang ako lang, lapitan ako ng istorya. Ang word nga Petra, mauna nga refer si Jesus Christ nga siya ang bato, dako nga bato. O Petros, katong bato nga si Petros, si Pedro. Muna siya ang ipasabot na. Now, anita sa gitawag na to? Kay mukunik mo ni. Mukunik ni siya sa giingon nga adlaw nga ipapahulay. Kaya amo na, atong basaw na, kung unsa ka importante ang adlaw nga ipapahulay, o unsa ang kuana na sa katawhan, anita sa basahon ni Ezekiel. Okay? De, Brad, ipasabot sa Ezekiel mga tao. Chapter 20, verse... Naghanda kag mga viewers karon niya, mahulog kag away nga niya, ka-eskwela kag pastor niya, grammar, wa ka kay baon, binuang man eh. Dili lang kita mabot niya, dili ta kang Ezekiel. Kay nag-mention sa ka. Jesus Christ man, abot naman kang grammar lingan. Dili man ka. Dili man ka. English teacher, abot naman ka. Kailan siya ipangutan na? Ikaw mo yung ipangutan na kay teacher man ka. No? So ikaw ang ipangutan on. Now din hita sa gitawag na to og kanang kuan ilhanan, no? Unsa ang ilhanan? Ikaw may namulong ana. Dagan na ta din niya. Ikaw may namulong ana. Ang atong subject ang ato. Ang atong subject gidre, dili ang bato. Oy. So ang subject na to ang gitukod. Ha, ang subject na to ang gitukod. Now, ang ako nang gidiscuss ganina, gisulti na nako dinhi mga viewers, pamati gid mo kay nasaag mo ni Satanas, gisaag mo ni Satanas. Anhi. Kung naa man kay Satanas misaag ikaw na. Connect ni dito. Connect ni dito ha. Okay? Atong basahon og unsay gisulti sa Dios kag Ezekiel. Nag-ingon dinhi sa Ezekiel chapter 20:12. Nag-ingon dire. Okay, i-highlight na ipasabot sa ba, ipasabot okay. Sa atong mga viewers din hikaron. Ayaw na lang gidi na. Ay, out of context. Ipasabot picture ka, niya wala kakabaloon. Okay, out of context. Ikaw may namahayag na, di ka dapat pupasabotan alang-alang mag-ako. Kaling gigamit mo na Petra. Kaling gigamit mo. Kaya wala kang kakasabot. Misleading man ka. Oh, kaling gigamit ni mo na Petra. Kaman mo, niya sa Kristo, kaman. Kaning paminya sa ba, hoy. Ingon ka nga ang kaning term Petra na ka-refer ni Kristo.
grammatically speaking, unsa man ning gender aning sa noun? Noun ha? What is the gender of that noun? The word Petra. Feminine ba na? Masculine o neuter? Petra gani. Lagi unsa siya, man na? Petra, no? Noun man na, no? Noun man na. Naman tayo gender sa noun. Tulog ka book. Masculine, feminine o neuter? You know what is feminine? Dili na lang kita. Wa ka kita lang sa ning dili lang dili man amo ang atong subject pa wala siya ay pagtulaw. Kung naay na limpong dere ikaw na. Kung naay na limpong dere ikaw na. Tanawa ha. Di ako klaruhon ni, klaruhon ako ni, klaruhon ako ni. Ayos sa. Ay matud nimo kanang Petra Cristo. Oh, mo inoy kita, loy kita. Mo na pirti na lang nimo kabuntabon. Mo na pirti na lang nimo kabuntabon para dili na maisyo. Na mahayag mo karon nga dili na ang Petra. Mao Dennis Cristo dugdon kana ko diron. Grammatically speaking na atay tulo ka klaseng gender sa noun. Teacher ini ha. O una, gitawag na siyang masculine. O sa maning masculine? Nakarefer. Ay, parina sa pamilya sa... na mo ang atong subject. Ang atong subject na Kristo. Ang gitukod niya na Iglesia. Ha? Iglesia. Ang gitukod niya na Iglesia. Siguro, naikunik na ito na sa kasabuan. Lagi pa, lagi pa. Brad, Brad. Hindi na iman ang nakapaluwas na iyong imuhang noun or pronoun. Dili, para masabtan is mga viewers. Siminarunon pang grammar ani. Ayaw ka takagamit-gamit, huwag ka kay bawa na. Dili, nangit ko mayroon yung grammar. Ganun, out of context ka na atong discussion sa dili, out of context. Ba, diingon rin ba ka nga, ayaw limbungi ka, ang limbungan iya siyawa. Di artong kalaruhon ni. Kaning giingon ni mo karon nga Petra, nakaripir man din ng Kristo. So, on sama ni, grammatically speaking, kay noun man yun na, gender sa noun, asa aning tulo? Masculine, feminine, ayaw, adult. Ay, ayos sa. Ako may, ako pa may pamutan o ni Mwana. O sa, una. Awa, di na kay Bao. Na ako, kontek na. Ikaduha, ikaduha, ikaduha. Dili ka ang ngay mamutanan ako, anak. Kaya nga, no, ikaw mismo, teacher. Ay, ako, kakabalo, mamutanan. Dili, kabalo ko, anak. Kabalo ko, anak. Pero natin ala pa rin mo. Brad, brad, nakabalo ko, anak. Nga nakabalo na ka. Pamina sa, nakabalo. Pamina sa ba? Ang mga pulo, nga nakabalo na ka. Brad, nakabalo ko, ana. Pero at nabitan mo. Oo, lagi ngayon yung bungi mga tao. Itong reliyon, wala ka kabalo, mga tao. Ayaw, mga lagi na, sakto mo na yung gingon, ayaw yung bungi ang mga tao. Dapakay mo nang gigamit ka rin. Dapakay mo nang gigamit ka rin, nga matod ni mo, ang Petra na karupo na ni Kristo. Mo nang gigukod ka na ako, kuwa pa ka ng limbong anis mga tao. Mo bitan yung nahadlog yung ang gigukod ka na ako. Ikaw mismo. Ikaw mismo. Tanawa, din na maminaw, din na maminaw. Uy, ibu man ang gigamit karon nga, matod ni mo, ang Petra, ripirado na ni Kristo. Unya, ingon rin ba ka nga, ayaw limbungin mga tao, para diligid na to, masigurong nalimbungan ni mga tao sa katinood ni mong giingon. Kanang tel nga Petra, para siguro na ko, uy, para siguro na ko. Ayaw, sabah, ayaw, sabah. Paibaw ko na ko, mga viewers. Lagi, paibaw ko, mga anak ni mo. On sa man eh. Ang noun o pronoun. Ang subject na mo, tinutnik. Ito, kung ang iyahang kasuguan. Muna ang subject ito, muna yung kaluwas. Brad, hindi ba? Nigamit mangug ka. Nagdagan mo ta sa English grammar. Importante na, bro. Kagilit ka pa rin mo mismo. Truth that English flows. Lagi. Muna ang subject, dili ka English grammar. So dili ka muambak na ito sa English grammar. Kailangin ka siya ang subject. Dili ka sa subject. Sa tinukon ni Kristo, ayaw pag ambak-ambak, itchir ka, umambak-ambak ka. Dili na siya mukunay. Inani ba? Ang kasuguan. Inani ba? Ang tinukon, magbantay ng kasuguan. Paminawa ko. Dili dumingis pa. Ah, sige. Imo mangga kong ingnon nga teacher ko ako kabaw ko ana sa akong nahibal-an natingala ko nimo nung ligamit ka ana uyugok doon ka di man pugka masugot ingon ra ba ang gilapit man ako gilapit ako ran ako ka ako ada tanawa ha tanawa payuran sa Biblia tanawa brad paminawa paminawa ko paminawa ko paminawa ko paminawa ko sana mali mo gilitok. Ang term nga Petra nga inyong giingon, paminaw sa ba? Paminaw man ta kang. Mahadlok na ka. Mahadlok na ka. Dara ha. Ang term nga Petra nga iyang gigamit. Ang term nga Petra nga iyang gigamit. Ningon sa ripirado ko no ni Kristo. Kanya niingon pagid sa ganina nga ang Petra ayo limbungi ang mga tao. Diba? Ningon siya ganina. Ningon siya. Paminaw ha. Ningon siya. Ako sa inyo't kadali. Kaya ma-explain pa ko.
Diha. Adoy, hadlok na, hadlok na. Diha. Ang gigamit adoy niyang pitra, dili na ripirado ni Kristo. Kay kung magbasi ta og gitawag na to og gender of noun, natay tulo ka klaseng gender sa noun. Unsa man eh, wa kay sabot ning kaeskwelag pastor, wa dawin ituloy grammar. Ah, una, masculine, feminine og kaning gitawag na tog neuter. Usa man ning neuter? Usa man ning? Usa man ning gitawag na tog masculine? Ang masculine gani gi-refer na siya sa gitawag na to og male. Mo nang example, man, lion, father, priest. Mo na mga isa sa mga example sa gitawag na tog masculine. Ato sa ning seminaryo ning grade 1 section talong. Ikaduha, kaning gitawag na tog feminine. Ang feminine gani naka-refer na sa babae, female. Mo nang do natay gitawag na tog woman, nasa tay gitawag na tog lioness, natay gitawag na to og kanang mother, nan. Mo na mga example anang feminine. Unsa man ning neuter? Ang neuter gani naka-refer na either, nagdepende na lalaki or babae. Example, teacher, doctor, vendor, writer, fireman, policeman, naka-refer man na siya sa policeman, policewoman, or sundalo, naka-refer na, pwede babae, pwede sana, policeman, pwede sana, pwede sana, ayaw sa nag-isapaw, pwede sana, o kanang gitawag na to, o lalaki, pwede sa babae. Now, katong gilitok niya ganina nga, pitra, ang definition o meaning ana, feminine na siya from, ang feminine anak, kay pitra oh, guna, pitra na, feminina, paminasa, feminina siya, form of Peter, indictica, identical with Latin. Ay, paminaw sa ba? Na-explain pa to. Hoy! Na-explain pa to. Di maminaw. Okay. Ang identical ana with the Latin Petra stone. Buot ipasabot, bato. Ay, una kayo si San Pedro, gihimo man na ni Kristong bato. Wa gukdon ingon sa Kristo. Mo nang gukdon ako sa pitis sa posapaw. Siminarunon ba man ka grammar in taon? Na mga ilaki og baying nga bato sa no. Na lang in taon do. Ang ako lang di pamahayag, example ra na sa gitawag na tuog. Hoy, example na na sa gitawag na tuog. Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Example lang na sa gitawag na to og example lang na sa gitawag na to neuter. Ang neuter gani naka-refer na sa gitawag na to og male or dili male, pwede sad na siya og kanang lalak babae, female, either female or male ang gitawag na to og neuter. So dili man na to ma-prove nga neuter po nang niya kanang niya sa gitawag na to og kanang pitra yang giingon. So unsa man ani a? A feminine form of Peter, let Latin Petra stone, came from regular use in the 19th century. Ay Ginoo ko. Huy bulawan pagtuon sa grammar. Oy, ayaw kong i-mute. Ayaw mahadlok mga wasak. Okay, i-mute ikaw ram lang nang ayo ka na kay nanong gimiot ka na ko dere kay sulti ko sa posapa mga so ane bulawan mangutana na ko nimo mangutana na ko nimo mangutana na ko nimo kay ayaw lagi pabulod eh ayaw lagi pabulod kay ngano di ko og akoy pastor di ka na ko makuha liman kay kuwang pag kay bawo ayaw pabilib ay ko ikaw mo kay ngano ayaw pabilib pang daw tog rilyo teacher ka bro ka balo o si wa ka balo ka bawo ko gi discuss gina ko dere ikaw lang perting sa tabon-tabon nimo kay madlo kag dun. Ah, discuss nimo masayo pag discussan sayo. Now, anyway. Kanang Petra. Isa. Kanang Petra. Dili na siya human, dili po na siya hayop. Dili human di hayop. Bato na siya thing, nabutang na siya sa things, butang, no? Butang. So dili ka mo ingon nga na siya ay di pwede ka po ingon nga female or male. Ano? Wala man na dai bato nga babae dai. Nga mo ingon man kag babae na, no? Di ba? Kanang tema Petra, kanang tem Petra ba, Petra, word nga Petra. Unsa man na in grammatically, kaya di man mo gawas ng word, wala na grammar. Unsa man na in grammatically, noun man na, no? Noun man na. Unsa man na, Jesus, wag kayo balong grammar. Pinawala na sa itong tema, ha? Gay, sabay-sabayan, taga. Ikaw raman ang gawala. Explain ka sa'yo. Ah, mangutana ko ni mo. Mangutana ko ni mo, ha?
Mangutana ko ni mo. Ayo pa asip nga nakay kahibaw kay murag nangala pero masigo ka kahibaw are. Mangutana ko ni mo. Og dili si Kristo'y tag-iyaan ni simbahang katoliko. Og dili si Kristo'y gatukod ni simbahang katoliko. Kinsang tawhana, kanus agitukod, asa tukoda na. Okay. Ang simbahan nga katoliko, Romano. Dili, Kristiano. O lagi, kinsang gatukod na. Ang inyong gusto na tanggod, ang nakapain ninyo, ang gamit ninyo, ang pangalan ng Kristiano. Kinsang gatukod. Kinsang gatukod. Kinsay nagtukod sa simbahang katoliko ang dili si Kristo. Kinsay nagtukod sa simbahang Roman Catholic Church ang dili si Kristo. Kanusa niya na gitukod? Asang dapita gitukod? Gitukod na sa Roma sa mga pagano. Dili na si Kristo ang tukod. Lagi-lagi sa mga pagano. Kanintay ang mga pagano. Si Kristo sa Mateo. Panahon sa Mateo. Ni Mateo. Nagtukod na sa iglesia. No, ah. Dili sa Roma ang inyong iglesia nagtukod sa Roma. Mga tanag, Brad, sa Hudiya, Brad, dili sa Roma. Brad, wako mga tanag unsay rasa unsay tinuuhan anang gatukod sa Katoliko pagano bagdi kinsang tawhana tawo ho. Ang gatukod sa simbahan Katoliko o dili si Kristo. Asa gitukod o kanusa natukod? Tanawa si Itbi o teacher o niya wala siya kabalog din sa nagtukod sa relihiyon. Si Satanas nagtukod sa inyong relihiyon. Ada ito kibidin siya. Asa ni mo nabasa nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Satanas? Tagitukod ni Satanas? Taga ito kibidin siya na. Mahulog lang ng ligal ang inyong giingon o nakaibidin siya. Pag-Wisgot ganit ang church or group of people mo connect gid na sa binuhatan. Ayaw ng binuhatan. Brad, ayaw ng binuhatan. Kayo buhingot ang binuhatan, Brad. Mahulog ang Diyos Amahan ani iyasyawa. Kaya nga naman, deha sa Hirmiya 5.26, daghan dautan sa kong mga katawhan. Aha. Now, karun. Kung maingon ka nga, walay dautan sa inyo, ha? Kaya gabasi rin mo sa binuhatan, di mo katawhan sa Ginoo. Ikaduha, matod ni mo yawa ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Kinsang tawhana na, asa man ni mo nabasa, kinsang tawhana nga yawa diya. Kinsang tawhana? Si Lucifer! Asa ni mo nabasa na nga si Lucifer nagtukod sa simbahang Romano Katoliko? Asa mabasa? Nautan na mo siya, asa mabasa? Wala, sumpod, ibidin siya, ayaw pag hinubog dire, ibidin siya. Luya dito wala. The fact nga wakay mahatag ana nagsigir kay ingon Lucifer nga wakay ebidensya sakto ang giingon ni Kristus Biblia. Bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Sibulawan naninguha guba pala kaguba. Kanaman, nganong nga isko siya, bisan ang kamatayon. Ipangluto sa mga Romanong pagano ang mga Kristiyano, ay. Ipangluto, pero wala agin na natin yung Kristiyanismo. Nagpa-adap noon sila sa Kristiyanismo, ilang igamit ang Kristiyanismo, pero pagano ang ilang ginawa sa pamalaon. Ayaw lagi ko istoryahay, gilotos, kaya di mo ang maabot anang pagpangludos. Kaya katong isutan, kanang dark ages, nga imong gingon. Sorry. Sa pagbuntong, di ba matay ang mga Kristiyano? Panahon nila, Emperador Nero, kinsa ba itong mga emperor nga naglutos sa mga Kristiyano? Wala sila makabuntong sa Kristiyanismo. Amin na sa, hey! Wala nga, ko kang istoryahan na lang. Wala na atong pamatay ang mga Kristiyano, nagpabautismo sa Kristiyanismo para iyang magamit sa Kristiyanismo. Pero ako ang iyang magamit ang Kristiyanismo. Asa na ebidensya karoon mo nabasa na ang simbahang Romano Katoliko gitukod o Lucifer? Ebidensya. Lucifer? Ha? Ebidensya. Ang Romano Katoliko gigamit ni Lucifer, ama? Ebidensya. Gitukod ni Lucifer. Ebidensya. Asay mong ebidensya kasi okay. Sa kaso og mga kusar ka, ikaw balihon og priso. Mga kusar kang wa kay ebidensya. Ikaw balihon og priso, ikaw may priso nang kasi ka kung nakatod balihon. Okay, anang imong online nga Bible, okay? Online, offline ni, online.
Unsa man ka? Imong apps ba? Sige, okay, tamas mahimo. Sige. Lucifer founded the Roman Catholic Church, ha? O, San Juan. Eh, tanaw na ito naban ni San Juan. Ayaw kong istoryahe anang kapitulo ba, bersikulo laway. Botbot.com. Ay, Juan. Ay, kapitulo laway. Nalimot na kong asa ito na ko nabasa. Ay, susay na, palimot-limot. Ayaw na. Ay, sa? Sige, okay, tamas mahimo. Okay. Okay, di mo. Ato na i-apply. I-apply? Nguha ka teksto, i-apply naman simbahan. Sige. Okay. Atong basahon. Akong i-highlight para makita sa mga viewers. Ano, Dre? Dili, wala. Ayaw wala, ang inyong aman. Ah, tumati, dili si Kristo inyong aman. Ah, San Juan 44. Paminaw, gigamit ni mo ang San Juan. Paminaw, dara. Oh, gigamit ni mo ang San Juan 8:44 nga imong gipamatuod nga ang Roman Catholic Church gitukod og yawa nga si Lucifer. Karon ang pangutana ko, at that time nga gilitok ni Kristo na niya, kinsa may audience niya ana kanang San Juan 8:44 nga ang yawa mao ang inyong amahan, ug buot kamo nga mosunod sa mga iyang buhat. Kinsa may giingnan ni Kristo ana nga mga anak sa yawa? Kadtong na mahulay Sabado kon Sabadista o na mahulay Domingo kon Domingista? Ay, pakilmo nga na mahulay. Eh, tubaga ko, tubaga ko. Gidamit, lagi ba? Paminaw sa, paminaw sa. Di ba ang gitsultian ni Kristo ana mga tao man? Yang audience, yang audience, kay matod nimo. Matod nimo mukunik man ka nasugo. Karon, kadtong mga tawhana nga giingnan ni Kristo mga anak kamo, kaning time kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Kinsa man ning mga tawhana? Ayasa. Papugmo man, kinsa man ning mga tawhana na mahulay unsa may pahulay ano niya? Pahulay nila Sabado kung Sabadista o pahulay nila Domingo kung Domingista kung Katoliko Romano ni. Okay. Pamatay sa kong tubaga ay ang sapaw. Ang mubasa ane karon ako. Kanya ang namulong si Kristo. Susato pa ako nagbasa, si Kristo ang namulong. Okay? Ayaw, yap, dili ni pwede ma-apply sa ko ah. Kaya wala man ko na mati, nagbasa na ako. Unang-una, nangutana kag kinsa ang gipasabot sa pahulay. Okay? Ang disgutan din he, ang giingnan din he, ako nagbasa ay pagbot. Akong nagingon. Akong nagbasa, si Kristo ang nagingon. Ang giingnan ako, ang gibasahan ako o giingnan ni Kristo ang namahulay Sabado o Domingo. Sa brad. At the time ba nga giistorya ng Kristo ba? Panahon pa na ayaw i-apply sa karon. At the time ba? Paminaw ba? Ingon ka nga. Lagi ha. Niingon ka nga ang datukod ay sa Roman Catholic Church yawa nga mao si Lucifer. Asa may imong ebidensya? Gikutlo nimo ang San Juan 8:44. Ang giingon ni Kristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. At that time, kana nga panahon nga gisulti ng Kristo anang panahon na. Ay apply karon kay sa panahon ba nga tong gibasihan ana sa una. Giistoryahan ni Kristo ana kinsa man tong mga tawhana o sa may pahulay ato. Kung Katoliko Romano magka sa ang pahulay ato Sabado ba kung Sabadista o ang pahulay ato Domingo kung Domingista? Okay, tumagun ako ayaw sapaw. Okay na. Okay na. Magsugun ako. Otrohon ako. Ang nang namulong ani si Kristo, ang nagsulat si Juan, nagbasa ako. Di wala ka bang talag kung sa'yo nabasa? Brad, isa. Ayaw lang lagi, magbuot pagkat ako tubag. Ayaw, di mo. Ayaw sa pau sapaw lagi, Mister sapaw sapaw, ayaw sa pau sapaw. May ito, yan ko subay kang sapaw. Ako ba, magay kuning sapaw. Oh, ayaw sapaw, katawang nas ako, mayroon ako kuman ako. Booking ka ni Ron. Para mapasinabot ba? Okay, ang namulong ani si Kristo, ang mubasa ako. Si Kristo namulong kani ato, o kini akong gibasa karon. Apply sa panahon ni Kristo, apply sa akong panahon karon kay ako ning gibasa. Brad, wala ko mangutana. Ayaw sa tapaw. Mangutana nimo kung i-apply ba na nimo karon. Sa una nga ginatok ka na ni Kristo. Diba? Ebidensya man ka na nimo. Ebidensya man ka na nimo nga maunang gatukod si Katoliko ang yawa. So, kanang panahon ng gilitok na ni Kristo sa wapan na record sa Biblia, gilitok ba? Giingnan niya na.
na mahulag Sabado kung Sabadista o na mahulag Domingo kung Domingista? Ana nga time, ha? Ana nga time. Okay. Ayaw lang igsapa. Okay mo tubag ko. Mm. Ang game na niya dire, Sabadista ng audio. Domingista na tuloy ko. Domingista o Sabadista ng audio. Pero dili sa Luis Alvintes. Ayaw mo walang pinanigan. Atong siwason sa pagbasa sa 45. Ha? Lagi apan kay ako nagsulti sa kamaturan. Wala ka mumutuo ka na ako. Wala mo mumutuo. Nagkuto. Ah, wala mo nito. Ang pag-ano din is Kristo. Dini na ito mapamatudaan. Nga ka mo tinukon sa yawa at ang masahon. Ang yawa mawangin niyo mamahan. Huwag ka mo buot magbuhat sa mga kaibog sa inyong amahan. Siya mamumuno sukad pa sa sinuman. Huwag ang kamatulutan, wala gayod ka niya. Brad, Brad, ang imong giangkon karon nga ang kanadeng giingnan ni Kristo, mga Sabadista di ay. Okay, Sabadista nga, hudyo, dili, Sabadista nga, Sabadista. Ang duha ang gisultihan dali, kay na-apply sa kong panahon karon tungkol kay akong gibasa. Oh, mga viewers, pamati mo kay kinig inyong depende. Wala sa kayo na misleading, Biblia, wala kasabot. Yung wala kasabot. Teacher, wala kasabot, Biblia. Pataka na po sa mga tao. Kung hindi sa impirno ang totoo, alam mga pulling, Brad, ano yung mga false teacher. Brad, Brad, tangtang oh. Juga si yung mga pastor ron. Ayaw! Imong gigamit ang gatuko dahil sa yawa, ang gatuko dahil sa yawa, ang gatuko sa yawa, ang gatuko sa katoliko, maudain na yung yawa. Gigamit ni mo karon ang San Juan 8:44. Sa diyang gipakonfirm na kunin mo na, Sabadista na giing nag-anak sa yawa, na disgrasya. Ay, Sabadista na hindi o Domingista na katoliko, may giing nang dalay. Kaya nga no, pwede na siya ma-apply sa itong kapanahon ng karon. Kaya ako nang gibasa o gasulat na sa Biblia. So pwede nga i-apply na sa itong panahon. O ang giing nang diha, kamo. Kaya kamo ang wala lang sunod sa pasubuan sa Diyos. Brad, anak ka sa imuhang katarungan sa niagi. Anak ka sa... sa imong katarungan magbuhat sa kaibog minaw sa, no? Minaw sa buhat ka mo magbuhat sa kaibog no? Brad kung sa gihimo ninyo kaibog kaog ka ng baboy kaibog Sabadista na giging nagandang sa yawa Brad dili sabintihan din ang gingnan dali hudyo nga Sabadista o Domingistang Katoliko mo gingnan Domingistang Katoliko dili ang 70 hudyo information Brad, Brad talawa ha ang gingnan din ni Kristo anak-anak sa yawa ang Sabadista. Unya na pagit sa inyong baruganan, pariho raman mo anang mga iglesia ni Kristo Katoliko. Ano man, na mahulay man magdomingo sila po na mahulay. Pariho raman Katoliko Romano o kanang mga bunagin kauban. Rabo, ano man, kay na mahulay magdomingo. Karon ang pangutana, i-apply ya po na kuna. Tigun sa man mo anang giing nag-anak sa yawa nga na mahulay sa bado kauban man mo ala. Ayaw! Kauban? Tama na! Tama na! Tomate! Tomate sa tumba! Ang anong nakain ko? Kristiyano! Kristiyano! Isang kapiliyon na nagsimba o Domingo ang manong katoliko ito naman! Kauban na gamay sa pinuluhan ng Kristiyano! Pero dili ka makaingon! Dili ka makaingon! Nga kami kauban sa mga Hudyo! Kaya nga no, ang Hudyo wala nagtuo nga si Kristo Diyos. Wala sila mutuo ni Kristo. O kami nagtuo ni Kristo. Sa ato pa, di na nato masabtan nga dili me pariha sa mga Hudyo. Dili man ka mo pariha sa mga Hudyo. Si Kristo kay Hudyo man, di po mo parihan Kristo. From the river, the world. Atong basahon. Atong basahon. Magkatawa man ka. Namot, hindi mo ba? Kaya nga no, di may kauban na ng Hudyo. Si Kristo Hudyo, di po di mo kauban ni Kristo. Magkapaita. Okay. Dili may kauban. Kaya nga no, gibiyaan na ni Kristo. Di mo kauban ni Kristo. Dili may kauban. Dili may kauban sa mga Hudyo, hoy. Dili may kauban sa mga Hudyo. Kaya gibiyaan na ito ni Kristo. Di mo kauban ni Kristo. Basaho na ito. 1-4-22, sagingon. Kamu nagsimba sa ula ninyo, Ilhe. Kami nagsimba sa among nairuhan.
Kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Tanawara, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Magagikan magkasa mga Hudyo. Ni Kristo, kay gisalikway si Kristo sa mga Hudyo. O ginhi na siya sa mga hintil. Ang mga hintil, ubinsan unsa ang mga tribo. Ani ba? Basta mo to ni Kristo. Apel sa panalay sa Iglesia ni Kristo. Nani ha? Matod mo, wala mo de, gan mo kauban sa mga Hudyo, ingon ka. Karon kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Unsaon man imo pagkaapilan ng wamde kay labot ang mga Hudyo? Wami labot sa mga Hudyo pare nga gisunod ninyo pare gisogo. Ang giingnan day ni Kristo ganak sa Yawa ang mga Sabadista. Dili Katoliko. Ya para ninyo. Sabadista ang giingnan. Para ninyo. Sabadista. Sa, para ninyo. Ang Hudyo. Dili Seventh-day Adventist. Oh para ninyo. Seventh-day Adventist. Asa ba? Para kita og komedista mo dio. Og para ninyo, ha? Og para ninyo kauban mis mga bunagin kay na mahulay mig Domingo, mahulay sa silag Domingo kay ilang mga service sa nas bunagin Baptist Alliance Domingo masad. Mayingon sa tag kauban. Karon kay kauban man day mo ana kay parihor man mo pahulay. Ay. Dili dali ni kauban kay ang mga Hudyo gibiyaan na ni Kristo. Gibiyaan ni Kristo karon. Ingon ni mo. Ang mga Kristiyano dili na sa Hudyo. Kay ang Hudyo nagluto, nagtuon niya, nagpasipala ang mga Hudyo. Kusa gino, gino sa mga Hudyo. Gibungkag nimo ang adlong pahulay bisag wala gibungkag ni Kristo. Mao puna ka mo. Kamo ang iangay pakugon ngadto sa mga audio kay ano? Sinapot mo, baka mo mo giingnan sa 144. Giingnan sa Badista ingon na ka. Ang giingnan Dominggista og sa Badista audio dili sa Badista. Nay na mahulay, nay na mahulay Domingo ana panahon ni Kristo. Okay. Ninggamit ka sa Mateo sa 28:1. Nabay na mahulay ang Domingo panahon ni Kristo. Ang mga Domingista nag-exist na panahon ni Kristo. Nag-exist. Kinsa man tong mga Domingistihang nag-exist panahon ni Kristo? Mga apostolis mga to. Mga pagano, mga Hudyo. Ngano man tong mga pagano, mga Hudyo ha man to? Kay, dili sila nagtuo ni Kristo. Unya so, Domingo ang inang simba. Nya karon kay mga apostoles. Ang apostoles kay nanimba magdomingo pagano po to? Bisan pa karon sa adlaw ron, pwede kong simba ron. Sa pero dili pa ko lang lagi. Any time tapos dili pa dito, any time anywhere. Sa awing man kay nimo simba kan. Pero dili sabat lahi ang concept sa sabat o pag-ampo sa matag adlaw. Di ba? So, gisimba niya dito, dili pa hulay. Tungod kayo ng pamatay na si Kristo. Giingon mo, Brad, tanawa na gano'ng giingon ni mo, ha? Ang tanang na mahulay og Domingo, ang tanan nga nagsimba sa Domingo. Muna yung giingon, ha? Mga anak sa Roman Catholic Church. Question. Ay nisimba man itong mga apostolis o Domingo, anak po ito sa Roman Catholic Church. Ang giingon ni mo, oh, klaro kayo ilang binuhatan. Plato na ni mo, nasayop ka. Nga, unsa? Nga, kwan? Di iba, niingon ka sa imong live ka ni Adto, gisibya na ko to, naman ito din sa kwan, no? Akong reels. Matod mo, ang tanan nga nagsimba sa adlong Domingo, mga anak sa Roman Catholic Church. Di-question dayong kanako. Brad, ang mga apostolis kay nanimba man sa adlong Domingo, anak buntos Roman Catholic Church, ang tubag ni mo ni ingon. Oh, maklaro kay silang binuhatan. Question, tama ang giingon ni mo o baka akong imong giwali? Unsa? Wa na, pa bungol-bungol na. Tama to akong giwali. Sa ato pa diyan. Tama ang imong giwali. Tama ang imong giwali nga ang mga apostolis, mga anak sa Roman Catholic Church. Wala ako nag-ingon nga ang mga apostolis kay ang mga apostolis sa Badista to dili. Sigurado ka? Ang mga apostolis ang mga Hudyo sa 1st century AD dili pa sila sa Badista. Sigurado ka? Sa Badista sila ato. Sigurado na ba ka nga ang mga apostolis wala ka nagwali nga anak sa kuan? Dara na ay na kontrihanay. Sigurado na ka kay iplina ko diri imong pahayag.
Now, Protestants accept Sunday rather than Saturday. Pabasa, basahon ako. Basahon ako sa research based sa Catholic, no? Catholic quotes about Sabbath. Catholic ko na lang. Oh, pamati, kaya din nila kumapamatunan. Protestants accept Sunday rather than Saturday as the day for public worship. After the Catholic Church made the change. But the Protestants isa, him to realize that in observing Sunday, they are accepting the authority of the spokesman of the church. The Pope, awara, na, imprimator. Bele lagi na, librong Katoliko, inyuhan na, Sabatrot. Ay, dili, libros Katoliko. Bele ba? Research nila Katoliko. Ayaw, Katolik, asa. Ang imong giingon, nga ang mga nama, ang giingnan di ay, ang giingnan di anak sa yawa, mga sabadista. Una imong giingon ha. O karon, nga matod pag ginimo, nga ang nagsimba sa Adlaw Domingo, mga anak sa Roman Catholic Church. Gi-question din ka na ko, kabante ka itong piso-pisong hulog na ko dito, sa diya nga nag-live ka. Niingon dayon ko nga, asa ato pa di ay brad kadtong mga apostoles kay nanimba man to sa Adlong Domingo anak sad to sila Roman Catholic Church. Ingon nimo yes maklaro gyud sa ilang binuhatan. Question na makakas imong giwali o sakto tong imong giwali? Sakto akong giwali nga Roman Catholic Church. Kadtong mga apostoles kumain sa mga to dili man sa mga Niingon na po siya karon ha nga ang katong mga apostoles mga Domingista. Protestants accept Sunday rather than Saturday. Ayun na, ayun the day for public worship. After the Catholic Church made the change. Ayaw na. Tanawa, ayaw ang na. Catholic Church manukupo. But the Protestant mind does not seem to realize that in observing Sunday, they are accepting the authority of mga anak ng Catholic Church. Bulawan. Naray mong pamahayag o, paminawa o. So, imun ng dawaton ka rin nga ang mga apostoles ka nanimba man sa Adlong Domingo, imun ng dawaton ka rin nga sila usab ang aksyon. Sige, Gyo, kumabatis. Sa, paminaw sa. Oh, kay Maila man na to. It's over. Oh, ingon ka o, kay Maila man na to. Yes! Yes! Na, imo pa yung giingon ka rin. Sunod na natin yung atong basahon. Imo pa yung giingon. Imo pa yung giingon. Imo pa yung giingon. Ang karon ha, ang mga apostoles Domingis tadi. Ay! Sabadista to mga apostoles, oy! Sabadista to, hindi ka Domingis ta. Kaya ang Domingis ta, hindi na na sa 300. Yes! Bro, salamat ka pa. Sa. Ay magbayad pa ko sa Saniko, bro. Salamat kayo sa panahon, bro, ha? Ato, ako sa Limbasaon. The Roman Catholic Church says the observance. Ano na, imo kay, pinatakap ni mo. Okay, wa naman din. Salamat kay Mr. Bulawan sa imong panahon. O niya, anyway, di lang sa nato ni Kunik. Kay, wana, pinatakap mo din niya. Ay palong nako kay nakuilag ka ron magbayad ko kurinti. So salamat kayo ha. Thank you Birimini. Yang kon dagiti taos Bulawan nga yang gigamit sa 1844 ya. So badista dagiti ingna ganas yawa. Wajen naninguha guba priwa ka guba. Mo ne pakyas nya matod pa nya karon Domingista na pod ang mga apostoles. So, wa na mata igong oras ang tundalan sa sunod ngay gayon kini inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo manamili ti kanyo sa pagingon dalaygon na Dios mayong buntag ka natong tanan. God bless, magingat po kayo lagi in nomine ni Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. At yan po ang ating tampok ngayon sa Straight to the Point, kung saan sa loob lang ng ilang minuto naging matibay ang pananampalataya ninyo. Maraming salamat po. Straight to the Point. Straight to the Point.